Sa tinguha nga matabangan ang rehabilitasyon ug maintenance sa mga fish sanctuary sa probinsya, gihatagan sa Provincial Agriculture Office ug motorized fiberglass nga mga bangka ang mga kooperatiba ug asosasyon sa mananagat gikan sa 8 ka mga coastal municipalities sa Lanao del Norte. Inisyatibo kini ni Governor Imelda Anguing Quebranza de Mapuro. Mukabat sa 2.5 million pesos ang kantidad sa proyekto nga component program sa Fishery Resources Management Program nga gipunduhan ubos sa 20% development fund sa provincial government. Gawas sa mga bangka, apil sa gitunol ang fish sanctuary materials sama sa monofilament, nylon, PVC water pipes, PC, binoculars, waterproof fisherman's jacket, water shoes, waterproof marine flashlight ug uban pa. Gihimo ang distribusyon sa Provincial Agriculture Office compound niadtong Miyerkules. Gihatagan og bili ang kaimportansya sa marine preservation pinaagi sa responsible ug sustainable fishing. Sumala sa Provincial Agriculture Office nga kung mapreserba ang sanctuaries sa probinsya, daghang mga mananagat ang makabenepisyo niini ug mutaas ang gidaghanon sa isda nga ilang makuha ug modako pa ang ilang kita. Nagpasalamat ang mga benepisyaryo ngadto sa provincial government sa ilang nadawat ug gihatag nga suporta.